Eksklusibo, batang babae nga bagong gihimugso, gibiya ang buhi sa iyang inahan sa abandonadong panimay. 24 ka panimay sa Maria Cristina Barangay Capitol Site, ipang demolish, mga residente huway nahimo, bisan ugwa sila makapangandam. Provincial Health Office mipahimangno nga magmatngon sa mga sakit hatod sa grabing kainit sa panahon. Atong ilailahon ang 7 ka mga sugbaanong top-notchers sa labing uwahing CPA board exams. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlong Biyernes, petsa 22 sa buwan sa Mayo tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubalan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gawas sa kakuwang sa tubig sa probinsya, gikabalak-an sab sa Provincial Health Office ang posibleng epekto sa grabing kainit ngadto sa panlawas sa katawhan. Matud sa PHO, posibleng mutakboy ang nagkalain-laing sakit ngadto sa mga bata o sa mga hamtong, mga dobleng pag-amping ang himuon. Jinky Rosit, Sugin Limi. Wa pay nadawat nga official report ang buhatan sa Provincial Health Office kabahin sa mga tawo nga naapektuhan na sa grabing kainit sa panahon. Dunay mga taho sa heat stroke apan ila pa kining kumpirmahon gikan mismo sa mga district hospitals nga sakop sa lalawigan. Apan gitataw sa PHO nganing panahon sa grabing init sagad maapektuhan ang mga bata ug hamtong nga pirming anaa sa gawas sa balay. Ang mga common nga sakit nga makuha sa mga bata mao ang bungang singot, LBM ug dehydration. Samtang ang mga hamtong kasagarang masakit tungod sa hypertension, diin saktong diet ug sobrang pagpahigayon ug exercise. Muna kung mag-exercise karong panahon na limitations kita. Kung pwede dili lang ka ng init kayo, sample ka ng mga running, magdagan gid sila na taas na ang adlaw. Mas maon prefer ta kung hapon na or early sa morning o pay adlaw. Giklaro ni Dr. Hoyag nga importanteng maedukar ang usa ka individual sa epekto sa panlawas kun panahon sa El Nino. Maong laraw nila nga suruyon ang 16 ka mga ospital nga giduma sa Kapitolyo aron mohimo og information campaign. Tambag ni Hoyag ngadto sa mga mag-uuma nga doble kayod lang gihapon nunot sa nasinating kainit sa panahon. Dili kayo sila modulog doktor kung nasa mga problema sa pamanit. Kanang bulungsod lang ba rin sila, no? Para malasan ang exposure nila sa ilang skin sa adlaw. Jinky Rosit, News 5. Tuloy na kalungsod sa lalawigan sa Sugbo ang mipaubos sa ilang mga dapit sa state of calamity tungod sa mild El Nino. Mubalik si Jinky Rosit. Sunod simana, gilauman nga makadeklarar na og state of calamity ang dulan 30 ka mga lungsod ug syudad sa lalawigan sa Sugbo. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office mipaybaw nga gawas sa tuburan, mideklarar na sab ang Tabuelan ug Mualboal og state of calamity. Samtang ang mga bukirang barangay sa lungsod sa Asturias, Pinamungahan, Malabuyok, San Remigio, Borbon, Dalaget, Argao ug Dakbayan sa Bugo, posibleng musunod na. Human masuta nga apektado na ang ilang mga pananom ug kahayupan gumikan sa grabeng kainit sa panahon. Pipila ka mga fish pond ang mihubas na sab. Dili, mapunan pa hinoon, no? Kung unsa ang ilang gikinahanglan, mapunan pa noon sa province, kay nadeklara o madeklarar na the entire province nga state of calamity, mapunan pa noon kung unsa to ilang kinahanglan or mga kinahanglan sa ilang tagsa-tagsa kalungsod or component city. Suhiron sa PDRRMO ang mga lugar din ng supply sa tubig abunda pa aron maoy itabang ngadto sa mga dapit nga nanginahanglan sa tubig. Makig-alayon sila sa Bureau of Fire Protection aron dunay magamit sa pagkarga niini. Ano nindot sa to kang Kodilya nga iyang gikuan no ang tanan nga mga fire trucks pagtabang nato paghatag og tubig no distribution sa water ngadto sa mga kalungsuran. Di pa mabana-bana sa PDRRMO ug sa Kapitolyo kung pilang posibleng danyo sa mga nangadaot nga agricultural crops ug mga kahayupan. Jinky Rosit, News 5. Nangandam na ang kadagkuan sa Asian College of Technology International Educational Foundation. Uban ang mga Cebu City Scholars sa pagpasaka og kaso batok sa Cebu City Government. Kay padayon kining nagmagahi sa pagbayad sa ilang utang ug pagsupak sa Memorandum of Agreement nga ilang gipirmahan. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nalipay ko kay
mahal kayo ang tuition sa ubang school nya ang ACT kinhatag jud 10,000 para lang maka-eskwela o makabot na mo kung unsay among mga gusto. So ang Usa si Sarah May Saladaga sa 119 ka mga scholars sa Cebu City Government. Incoming first-year college unta siya sa Asian College of Technology apan posibleng di siya mahinayon og tungha sa maong eskwelahan human sila gimanduan ni Mayor Michael Rama nga mobalhin og laing tunghaan nga accredited sub sa scholarship program sa Dakbayan. Pangutana ni Sarah kung nganong karon pa kini gihimo sa mayor. Daghan ang nagtuo nga napagan ang mga scholars sa away sa politika. pero ako lang yung concern nganong karon sa kadaghan sa pila ka tuig nga nilabay nganong amo man yung batch ang ilang isod-lisodon. O ang asasad na ko nga question, kung ilaming pabalhinon, sure ba sila nga makapahuman sila ng mong eskwela sa laing eskwelahan nga wala magani ka sila kabayad diri sa ACT nga na mga students diri nga scholars? Maro jud na akong ipangayo. Ug if nakadungog man jud si Mayor Mike Rama, please, I'm begging you, ayaw ta ni buhatan na mo. Gusto pa mi nga muhuman og eskwela, di mi ganahan nga magpalaboy-laboy na lang ug muasa gyapon sa among parents. Kami nang kamot pero ang gobyerno wala sila tuman silang gisaad. Walang nakuha niyo ko. Dili unta mi appeal kung unsay ilang gubot. Kay wala man milabot. Sila man ang ikon sa mga matabangan. Nya asa naman ang ilang gisaad. Ang kadagkuan sa Asian College of Technology International Educational Foundation naglaraw nga mopasaka og kaso batok sa kadagkuan sa Cebu City Government. Kini human nagdumili ang city government sa pagbayad sa balay runon sa mga scholars nga nagtungha sa ACT. Nasayran nga ang kadagkuan sa mga tunghaan mihangyo sa ombudsman nga ipaubos sa preventive suspension ang mayor ug ubang opisyales aron sa paglikay nga maharas ang mga scholars ug ilang mga ginikanan. Lakip nilang gihangyo ang pagpahigayon og fact-finding kalabot sa maong issue. Whether he likes it or not, he has to honor the contract within the school. He has to pay the scholars. So it's just that his signature is needed, but we don't. That's precisely the question. Why doesn't he want to sign? And what is his legal reason not to sign? Is there a valid reason? Why can't he go to court? Why didn't he go to the courts beforehand? Nasayran nga nagdumili og bayad ang syudad sa tuition fees sa mga scholars tungod sa kasong giatubang ni Congressman Bibot Abellanosa. Kinsa mo itag-iya si ACT ug konsehal pa kini sa Dakbayan dihang nipirma sa MOA aron manawat ang ACT ug city scholars. Foremost, we cannot confirm that there was a declaratory relief filed. We have not received anything. In fact, it's hard to confirm anything because they just published it in media without confronting us, without telling us. We attended meetings when we were invited. We told them what our sentiment was. We told them that we're waiting for City Hall stand. We reminded them to inform us. Let us not be the last to know. And they have failed miserably. They have failed the school and the city scholars miserably. Nipasalig ang kadagkuan sa ACT nga ubanan nila ang mga scholars sa pagkigbisog sa ilang katungod. Dunay utang nga 135 milyones pesos ang Dakbayan sa Sugbo sa ACT. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gambling machines gisakmit sa mga sakop sa Cebu City Public Safety Company dihang ilaning nabantayan atol sa ilang pagpangronda kagabi. Ryan Sorote, Suginlimi. Naagian sa mga sakop sa Cebu City Public Safety Company kining 8 ka mga muli-muli ug video karera machine sa ilang pagpangronda sa sitio Bato, Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. May pahigay ng operasyon ng maong unit sa CCPO sa lugar isip augment og support sa Carbon Police pasado alas 9 kagabi. Namatikdan sa mga pulis ang maong mga gambling machines dihang nagdinaganay ang mga nananaw ini. Dito ni sa may interior portion pero sa interior portion sa Bato pero makita man dito sa kuan kay dito sa sod o along the road naman. Wal mi angkon nga tag-iya sa maong mga makina apan duda sa kapulisan nga ang tagbalayra may operator na ini. Sunod-sunod na ang pagsuporta sa public safety companies sa mga police stations kung gikinahanglan gawas sa ilang area nga mao ang mga bukirang barangay.
Nagpabiling gihapon ang tulog ka mga detachment sa Public Safety Company. Ang Public Safety Company usab gihimong augmentation force sa pagsiaw sa sunod-sunod na kaso sa pagpamusil sa Barangay Inayawan ug sila sab ang sakop sa Civil Disturbance Management sa Cebu City Police. Doon na yung mga augmentation, usag yung misa mo responde sa... Ryan Sorote, News 5. Gilauman nga makasumiter na sa ilang mga tubag sa memo gikan sa Provincial Administrator ang 30 ka mga kawani sa Kapitolyo nga miikyas atol sa drug test nga gipahigayon ni atong Lunes ug Martes. Nasuta nga inay mutambong sa gipatawag nga drug test sa Sipadak, wa nagikita ang naasoing mga kawani nga nagikan sa Penro, Engineering, ITC Office, Governor's Office, Vice Gov's Office ug buhatan sa mga provincial board members. Mato ni Gobernador Junjun Davide, posibleng usa ka special drug test ang himuon kanila. Iyang gipahimugatan nga mapamatud ang tiggamitan ang nga og drogas lagmit mataktak sa serbisyo. Administrator katong wala mo katong milihay sa drug test ng higayon nato din na-explain sila nga nung absent sila. Tingnan na gusto sila special na drug test. Laing demolisyon gipahigayon sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa Barangay Capitol Site din 24 ka panimay ang gipangguba. Malinawon tud ang maong demolisyon apan dismayado ang mga residente kay di pa sila andam. Ray Pasaporte, Suginlimi. Igo na lang sa paghilak ang mga residente dinhi sa Maria Cristina sa Maydan F. Ramos, habig sa Barangay Capitol Site atol sa demolisyon ganihang buntag. Naguol ang 9 anyos nga si John Kurt nga maguba ang ilang balay ug wa na sila'y kapuy-an. Human ang mga sakop sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement Kunprove. Nagsugod na sa ilang tahas pagguba sa 24 kapanimay. Sa kadaghang bata, diri ikaw man gyud pwede nakahilang ka na, nagbuol ka? Kay? Balay. Guba na? Gikwestiyon ni Capitol Site Barangay Captain Manuel Guanzon ang dinilian nga pagpatuman sa proof. Sanglit mo voluntaryo man untang muguba ang mga tag-iya sa mga balay. Ugawas pa, dunay gikatakda nga executive session karong Hunyo 3, diin patambungon ang mga apektadong residente. Doon na ikuha sa council kay nagreklamo mag sila nga mabalhin sila. Way problema kay mabalhin man sila. Ang problema ang relocation site. Mao tong sige negotiation nito, mao na nagpatabang sa council kung asa gyud sila ibutang. Kaya wa may klarong relocation site. Kagahapon gihatagan og tag 10,000 pesos nga financial assistance ang pamilyang apektado. Apan dili kini gikan sa city government, kundi gikan sa usa ka non-government organization. Hinuon nakadawat og notisya ang mga apektadong residente. Ug sud sa 2 ka buwan, nagpadayon ang negosasyon kung asa pabalhinon ang mga apektado. Mga nihatag nila. Kaya nga ito lagi karon din nganong giguba nila nga mubalhin man sila. Mo nang question dia, ngano nagdali-dali si RC. Kaya ang ma-benefited ani ang baseline man dili man ang publiko. Dani siya. Ang primerong makabenepisyo kung dan publiko, sakyanan. Kung pananglitan sa ilang tanaw makabenepisyo ang baseline, kay naa ang property sa baseline daplin sa road lot. That is secondary. The primary is publiko mo ay makabenepisyo kay this is sa road lot. Ubo sa Urban Development Housing Act kun udhalo nga sudlang sa 30 dias ang ihatag nga lugway sa pag-serve sa notisya. Walay klarong relocation site, it's because gusto nila, sila'y mupili og asa sila padong. Adunay panultihon nga nag-ingon, beggars cannot be choosers. Naay relocation pitos. Gani naaroy truck mo hatod nila sa pitos. But still nagbagahe sila kay they prefer Kiyot. But still wala na ihikaw nila. Kung sa Kiyot manggaling mo 3 to 6 months pa sila maghuwat kay i-develop pa ang lugar. Pitos bisag karon dayon mo adto na sila sa lugar. Yeah, 30 days pero I think ang pinaka-substantial gyud diha nga unod sa balaod nga whether mga nag-squat ni sila sa private o government
ang local government doon ay responsibilidad pagtabang ani pinaagis paghatag og relocation site for humanitarian reason. Ang financial assistant nga nadawat di gikan sa NGO, kundili gikan sa usa ka foundation nga higala sa mayor. Dugang ni Konsyal Alvin Dizon, iyang ipaabot sa konseho ang nahitabong demolisyon kay miduol kanila ang mga residente og nihangyo nga di pa sila ready sa pagbalhin sa relocation site sa barangay Pitos. Mipasalig sab kini nga iya kining tukion sa executive session karong Hunyo 3. Kung adtuon ninyo, susihon ninyo, dili pa gyud andam ang relocation site to sa bukid, kaya walay access sa tubig og ang dalan lisod kayo. So mo na atong problema ron kay wala kay mayo pagtagad ang atong mga relocation site. Ray Pasaporte, News 5. Mas dako ang natampo sa Central Visayas sa export industry kung ikumparar sa national export growth. Kini ang gibutyag sa Export Marketing Bureau. Apan ang ngayang mas competitive ang Pilipinas sa export aron makabot ang inclusive growth. King Perez, Sugin Limi. Naghugpong karong adlaw dinhi sa Sugbo ang mga sakop sa export sector ug mga government agency sa rehiyon. Kini alang sa regional seminar sa Philippine Export Development Plan 2014 to 2016 nga gimugna aron sa paglambo sa export industry sa nasod. Matod sa Assistant Director sa Export Marketing Bureau Agnes Legaspi, na maayo ang performance sa Central Visayas sa export industry. Gani mas dako og 15% ang Region 7 kung hisgutan ang export growth sa kinatibuk ang national export growth nga analang sa 5% sukad sa tuig 2010 hangtod 2014. Lakip sa mga identified industries mao ang electronics, food, garments, furniture, handicrafts ug jewelries. Bisan sa mong kalambuan sa export industry sa rehiyon, nagpabiling hagit sa mga tigpatigayon ug prospective investors ang market regulations ug trade procedures sa rehiyon. Kinahanglan pasab nga mas mahimong competitive ang export sector aron mas mudako pa ang percent share sa mga export goods ngadto sa kinatibuk ang share sa export industry sa nasud. So there's room really for the export for Cebu to grow more so that it can impact to the overall percent share to the total exports. And the impediments really they're very basic actually. It's aside from compliance to market regulations, it's the trade procedures. It's really working with our commodity agencies or with our customs office. Nagtinguha ang regional seminar nga ma-assess ang performance sa export industry sa Central Visayas. Dugang ni Legaspi, kinahanglang hingusgan pa ang export industry di lang sa Central Visayas, lakip na sa tibok nasod. Isip solusyon sa pagkabot sa inclusive growth nga nagpasabot nga dunay available opportunity sa Pilipinas ug di na kinahanglang mulangyaw pa. And we also needed to come back to update them of what has happened since then. And this is our way of keeping in touch with our stakeholders because we want to hear their concerns, their sentiments in as far as the exporting their business. King Perez, News 5. Sawa pa may tabo ang demolisyon kaganina sa may Maria Cristina sa Barangay Capitol Site. Unang naukay ang mga residente gumikan sa usa ka batang bag-o palang gihimugso nga gibiyaan sa iyang inahan. Ani ang exclusive report ni Ray Pasaporte. Giputos ining bulingon nga t-shirt ang batang babae nga gituuhang bag-o pagyong gihimugso nga gibilin ining abandonadong panimay. Dito sa Sod sa Dapit Atbang Lambayan Garcia, solo dito, kanang murag na kanang guba nga balay diya ba. Nagikuan man atong inahan diya, gitunober dito, gibutang na sa suok ra gibutang. Gimando dayon ni Capitol Site Barangay Captain Manuel Guanzon nga dadon ang bata sa Vicente Soto Memorial Medical Center aron ma-check up ug maputol ang pusod. Apan una kini dad-a sa tambalanan, dunay residente nga nihatag og lampin aron iputos sa bata. Si Livy mao'y unang nakabantay sa bata diin sa iyang pagmataganihang buntag. Natinga siya nga dunay nag-uha. Nagtuo siya nga basin og anak kini sa bag-ong nag-abang kagabi. Diha sa taas, din lili ko wala may abri ilang portahan. Iyak pa man siya gutro. Pag tanaw na ko na ay may bata di ana mo to akong gitawag akong anak gumi ali gani kay nalagi bata diri. Ana mo to nakita na ko siya ako ding gigawas na nawag mi og mga silingan di ato. Wala to'y happing yun. Wala kuanral mo nag t-shirt sa mama ang gibutang. Dugang ni Levi, wa siya'y namatikdang mabdos ngayang silingan.
Mao nga nagtuo siyang nangita ra og lugar ang wa mailhing tawo nga dunay kabinlan sa bata. Sa talaan sa homicide section sa Cebu City Police Office, sukad sa buwan sa Enero ning tuiga, muabot na og 3 ka bata ang ilang narespondihan nga patay ng gipanglabay. So far no, from January to present nga narespondihan rin sa ato unit. From January negative ta January and February. But sa pag Marso ug Abril, sa Marso natay 2, sa Abril natay 1. Ini sa puron gani sa mga 12 years old, 3 months. Sa Abril na 3 months. Abandon sila, mga patay na sila nga mga kuan. Wag din nato may mga ginikanan. Super, wag na to makuan mga ginikanan kay wa man gud sila nakakita sa pagbilin ba. Ang masuso i-turnover sa Department of Social Welfare and Development. Andam kahang musagop sa bata si Kapitan Guanson. Ikaw, umunta na lang ko na yun. Huwag kayo planong mo adap atong bata. Ha? Di ako kabuhi. Ray Pasaporte, News 5. Pito ka mga Subuano na himong top-notchers sa labing uheng CPA licensure exams. Atos lang ilailahon uban ni King Perez. Inigsud sa panimay ni John Lester Juarez Lastimosa dinhi sa dakbayan sa Talisay, mga medalya sukad pa siyang pagtungha sa kindergarten, may musugat kanimo. Si Lastimosa mo'y top 9 sa latest na Certified Public Accountant Licensure Examination karong buwana, nga dunay rating nga 88.71%. Usa lang siya sa 7 ka mga tinunan gikan sa 2 ka mga dagkong universidad sa Sugbo nga milangkob sa top notcher sa CPA licensure exam. Migraduar nga magna cum laude si Lastimosa sa kursong accountancy ug Supreme Student Council President sa University of San Jose Recoletos. Wa gilimod ni Lastimosa nga gusto niyang mahimong top notcher. Gani na delay siya sa pag-take sa exams inay nga mo take sa miaging tuig kay di pa siya andam. Kids kay nangayo sad kog pop sheet sa ubang review centers, then nag-make jud ko og schedule nga at least 8 hours a day kay magtuon ko. Mass communication o education unta ang gusto niyang kuhaon apan mirekomendar ang iyang inahan nga mag-accountancy. Ikatulo sa 4 ka mga anak si Lester nilang Jovi ug Luis Lastimosa nga usa ka welder. Wa magtuo ang iyang inahan nga malakip sa top notchers ang iyang anak. Kaya ka nagibuntis ko na siya, wala ako vitamins ana. Ako rin nagipasag ng tubo sa akong tiyan. Nga, anak murag inborn guro na niya kay gikan pa jud na pag elemental kinder niya. Dali ra siya kanang makasabot din. Amo ra mo siya sa pasagdan, dili mo magtudlo anak niya. Kay Gawas ka Lastimosa, top 2 si Sean Anthony Go sa University of San Carlos nga dunay rating nga 91.29%. Third placer si Jaisal Margaret Godi. Samtang fourth placer si Jamaica Juanir Marhadas nga gikan sab sa USC. Ika na po sa top notchers lang Bridget Aninion Diaz sa USJR, uban nilang Odessa Marie Onding Aliera ug Raylan Cueva sa USC. Rank 1 ang University of San Carlos sa mga tunghaan sa nasod nga nag-offer og accountancy base sa passing percentage. Din 59 sa 67 ka mga examinees ang nakapasar. Matod sa 5 ka Carlinian, way kompetisyon og nagtinamangay sila sa pagpasar sa exams. Pipila na sab kahigayon nga naguban sila sa pagrepresent silang tunghan sa mga quiz bowls. When I told my mom last night kay ang first word was actually sayanga and ang first words akong dad was Pila di lang difference sa first. Dili sama si Sean ni Lester nga consistent achiever. Gani butyag ni Sean nga nagbinugoy siya sa iyang pagtungha sukad pag high school, maungawa siya migraduar nga dunay honors o awards. Nakakuha pa siya og red mark sa iyang accountancy subject pag high school. Mipadayon kini sa pagtungha sa kolehiyo sa kursong accountancy nga gipili siyang ginikanan. Nagmatngon na siyang niyang giparitake siya og subject nga database management pagka second year college nga may resulta sa pagkahibo sa iyang mga ginikanan ug nakasinati sab siya og depression. Tuod man apas pa ni Sean nga mahimong magna cum laude. Not because actually sayon na tato siya pag-retake nako pero kana cutting then is masud pod kay walay paki kung na-exam kay iguro pass an exam paper with a name pero ang score mga wala 1/10. Kung sekreto sa kalampusan ng hisgutan, alang ang Lastimosa nga perseverance ug passion sa paglampos, inubanan sa pag-ampo mo iyang formula. Murag na-realize na ko ang akong dugay na kay nga damgo nga matap jud sa board. And with that, kanang murag iyang effect sad kay naka-inspire sad ko og other people. Nalain sa na siya style basta nabita siya
makatay, hindi siya gusto nga na makaapas niya. Ang gusto siya nga, unsa iya nasugdan mo, rajod. Puros hired na sa usa ka inilang audit firm ang mga top-notchers. Plano nila si Mosa nga magtudlo og accountancy samtang nagtrabaho. Samtang si Go gustong mo pursue sa pagtuon aron mahimong certified management accountant ug certified financial analyst. To all future takers sa CPA board exam, daghan jud kay dapat i-sacrifice as of the moment. So bali i-defer lang sa atong mga gratification, then do your best in fulfilling your dreams. Same time, it's never too late. Like parehan ako, late na kay ko ni start. And then, the lessons that I've missed, mo katumang mga most important subjects pag sa board. But really, you don't need to rely on kanang discussions, kanang anything. If you self-study, do whatever, basta kay makabawi gid ka. And basta kana gid, nothing's ever too late. Nothing is ever too late. Mabawi gid na sa unsa. Siguradong dunay mga oportunidad nga nagpaabot human nagmalampuson ng 7 ka mga top-notchers gikan sa matungaan diri sa Sugbo ingon man ang mga nakapasar sa maong licensure examination. Dunay mga leksyon nga tumakuha gikan silang kasinatian nga mahimong magamit dili lang sa mga mo-take unya sa sunod nga CPA licensure examination ingon man ang matag usa ka nato sa atong tinguha nga magmalampuson sa kinabuhi. King Perez, News 5. Lahi sa ito natong garbo na sa Attorney Georgia, mga Subuano, no? Mga top-notchers. Congratulations. It's never too late, according sa usa. That's true. Unya pa man mahuman ang summer, sa nagpadayon ang nasinating kainit sa panahon karon, mao nga daghan ang mahuna-hunaan kung unsaon pagpahupay sa kainit sama sa pagkaligo sa dagat, swimming pool, sa falls, o kaha-mukhaon ug bugnaw nga pagkaon. Dunay ipaambit ka nato si Miss Andrea Patenya bahin sa usa ka lugar sa lungsod sa Barili nga siguradong makapahupay sa gibating kainit kung makakaon sa ilang fresh milk frozen treats. Fresh ug healthy frozen treats ba ang inyong gipangita karong ting-init? Suwayin ninyo dinhi sa Milk Station nga nahimutang sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Barili. Na ilang maong lugar sa ilang homemade ice cream gikan sa pure milk sa baka nga mapalit sa duha ka flavors. Ang ube ug vanilla nga tag 25 pesos per serving. Duna sab sila'y baligyang gata sa baka nga freshly squeezed ug kesong puti gikan sa gata sa kabaw. Anaara luyo sa tindahan ng ilang farm kundi gikan ang ilang milk products. Nagsugod na sila sa 3 ka baka ug karon niabot na kini ngadto sa kapin sa 30 ka baka. Free range ang ilang mga baka nga dunay 2 ka breed, ang Holstein ug Jersey Cattle. Matod si caretaker nga si Noy Shano, kun moabot na og 5 o 6 anyos ang usa ka bayi nga baka, mahimo na kining makuhaan og gatas usa ka semana human sa iyang pagpanganak. Atong suwayan karon ang cow milking process. Simple ra kuno ning buhaton. Kinahanglan una nimong kuptan ug maayo ang taas nga bahin sa atngal sa baka, usa nimo pugaon ang iyahang gatas. In an instant, doon na natay fresh cow milk. Kung mano-mano ang milking, kinahanglang dunay filter ang sudlanan aron di masagulan og hugaw ang gatas. Aron mas dali og practical, mahimo sab nga gamiton kining milking machine. Kaduha sa usa ka adlaw gatasan ng usa ka baka, diin matag milking process, anaa sa 10 ka litro sa gatas ang ilang makuha. Aron abunda sa gatas ang mga baka, kinahanglan silang ampingan ug pakitaan og TLC o tender loving care. Kinahanglan ato magyong umumahan pagayo para nga atong hayop maayo sang pagkakuan ang kuan sa among amo dre kinahanglan ang kani among mga hayop gani dre dili man gani niya pabunalan. Human ang milking process, i-pasteurize ang cow's milk pinaagi sa pagpatong niini sa nagbukal nga tubig. Kung mabugnaw na, sagulan kini og asukar ug vanilla o ube flavor. Ibubu ang mixture sa cooling machine ug sudlang sa 5 ka minuto, duna ka na instant ice cream. Yun ni kilang ice cream niya lami. Kaya pure nga milk ba sa akin? Sa baka? Oo, baka. Yeah, di para sa uban? Oo, di para yan. Nga? Kaya ang uban, marag na siguro artificial. Gawa sa mga baka, doon na say nagalain-laing hayop ang maong farm, sama sa kabaw, karnero, ostrich, kabayo, ug peacocks. Makitaan sab din ang unique swimming pool, diin gikan sa natural spring ang tubig. Andrea Patenia, News 5.
unique sa kaya nga produkto, Attorney Georgia, no? Abi na mo ta nakadto na ka ni Georgia. Hindi, mo na sunod akong pangutana. Patusad. Daghan lagi kayong lugar ni si Andrea giadtuan na dapat na tong adtuan. Paduong ka sa southwest. Bawagi mo kag Barili, no? Okay. Oh, kana stop over gyud ka diha. Di ka na nimo masipatan mo Lavi milking station. Milk station. I'll go visit before the summer ends. Na naman sila yung swimming pool gani. Pwede mo kamutundog dito ka diha. Aha. O yeah, Friday na. Have a good weekend, everyone. Have a good weekend. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita. aksyon!